Unsa man? Usan, mission accomplished? Good news! Kana mo yung Surrender na siya? Ang ako pa! Amang kwarta, Ha? ang inyong gisabutan, tila ka ito? Juan, 500,000 niya kung surrender siya, kakaon siya kinasal. Good! Ang inyong kwarta, yato na good. Hatag na to ba? Ano? Sao na to paghatag na tong kwarta ato mang deposito sa bangko. Oh, unyan lang ng kwarta eh. Basta muhatag lagi may, pasurtira lang sa siya. Hatag na yung lagi. Basta inig-surrender niya. Palabyo ng tulo ka adlaw. Wala, kwarta na. Madawat ang iyang tungas milyon. Mo good. Explikari lang. Tila gini kwarta nyo dia. Panggas naman na ito no. Panggas. Ito may ibaw. Na, 50 mil na diya. Binta. Oh. Ambi to. Murag man. Paano mo? Kaya panikos kwarta doy, makagaba na do. Sorry, good. 50 mil gito sakto. Siguro. Lahat na 50 lagi. Katuloy na doon ako. Ha? Atong i-advance niya, aron masurrender lang to. Nya, musugot ka siya. O mo'y salig na ko noon. Hadlock to na ako. Musugot mo ko no. Ko'y bahala istorya ato. Ano istorya? Dapat ay palit bugas. Ay na lang problema hagod. Kita rin mangitag paagi ana. Manguha man taro po, dawnan man ato siya. May pa no. Kulman na lang siya no. Basta tangan mo niya. Oo, may pamangwam lang taniya para palit bugas. Natana. Tangan pa ta. Oo, wala ko. Matag taon niya kita pa utangan. Tubue lang sa, tubue di mahiubos ang tao. Oo, sa tubuan lang good. Ako, wow na ko bon. Paano to? Ako. Wata. Masama to ha. Oo. Ang sobra unya. Ay haligi man ugma. Palipas ako. Nagaya lang to doon. Inig ka sa bando, may pisina. Nagmutadlaw, linggo, lunes. Aw diha pa ta maka-withdraw. Nagunsa man na sila. Na sila gisabutan. Nga si Simon ra malaki si Boni og kanang tulisan. Si Andoy naas taas. Oh, ato na. Dili na na. Ay, sakay na abing tulisan. Ay, si Andoy man si atong tuyo. Karon naggood manid sa ta. At sintos na yung nabilin dito eh. Mga mga sinsiyo, kamain lang. Ano na binibilin? Oo. Ko ana-ana. Sige lang, mangutang lang ta kung na tayo paliton. Ah, Mga ni, mao niya, silbing advance ha, ihatag na niya. 50 mil na. Na. sabot ha ta. Ano ba? Ay, yung isabo ang kuwang na to, ano? Ano man? Aron trilling ba? Pero ang kuwang nila ni, ay yung magsulting pila. Pinanikahatag na mo sa kuwang, kisa mo mo dawat. Siya, gyud. Ako rin mo dawat, anak. Dawat ako sa 450,000, ako yung mo deliver na niya. Ana, mago man mo. Mago mo. Ako na lang kay kami masagasabot. Ha? Okay ra? Oh, noon. Na. Ana, git. Na, balaban yun na. Ang Pero, ito nga, makas milyon ang ipangayo ato niya. oh, yun. Kurti kita na kung hangyo na. Makabarato lang yun mo. Kabaw di ka. Suot di ata. Na, naigo mga ito sa tamparos na ko. Hilas. Pamudawat 500,000. Kadako na na. Inigato na ko niya. Ah. Basta, ang balance. Hatagay gid. Hatagay kita. Ah. Kabaw biya mo. Ha? Ako sa madawat dito. Kabaw. Stricto sa ito gamay. Paanya kag tulisan gud no. Sobo di. Ayaw naman, ilumay. Kita pa kitabangan, unya, mag-inaanak ka ba? Dibiyan ni mo gawin no. Gugugulo ni mong naunoy. Mo kan dibiyan ni mo binuhatan no. Oo nga, yabog. Kitabangan talaga, kitabangan. Say. Salamat kayo. Salamat kaya. Salamat kaya. Sige, naka na. Nagbalik ni mo ha. Ranta na to siya, masurindi na siya. Siropo, siropo. Oh, kasi nga na to niya. Ropo. Ay, loko. Mga dito lang. Ay, daga na. Ambalan. Ay, kana kini ba ha? Lagi, lagi. Alam mo na. Sa ha. Bye-bye. Butan ba? Butan na dibiyan na sa tulisan. Kamatan. Oh, isad. Isa man. Manguha lang. Kumusta ka nila ka na?
Saan ginatos ang bihan mo? Ano yung paulit na yun ba? Sige na ka mapadoon sa tulisan. Sige na. Bart! Nana! Advance. Ilam na. Advance! Agbon! Dua ta, kwarta, mga ben eh. Pila mo na, alidi mga ron. Way opisina, way bangko. Kanina sa na. Mua na, jadi kam dawat na. Pila mo ni, kuha na. Ipa! Bodo? Basi kuwang ya? Kuwang. Kasan na ba ka? Kaning nga, tikasan. Sama ko, ipa. Ipon lagi. Ay, tanaw dia. Kuya, sisiw kami. Kina. Pwede ning. Bayihaya. Okay na ka? Okay na! Ito nga tani. Kuwang na? Ano yung mga kusasan? Di down na naman ka! Kuwang man eh, kuwang! Kuwang! Isa pag kuwang ko bugo gini mo eh. Mo down kay ka do, madala na nani mo. Sa ila ko patubangon na yun? Oo, nga ang sinaputan. Samang ka. Tara. Higa. Ito nga ta. Unya ra ugma. Kumplito na. Anyay. Ayon lagdodo sa mga nauna. Pasalig na ko. Arisalig na ko. Nag-abot ito lamay na kay itong kinabuhi. Ito na inasalig to. Mausab lang itong kinabuhi sa tanap mo. Ay nagdodo. Mangulit ka. Ay hayang rupo. Dakpan mo na. Tanaw. Langgaw ka. Magpatuko sa malay. Ay nagdodo. Ay. Uy, ang mamanyag! Ay, si Andoy ang among toyo. Ay, siyempre. Day! Ay. Ano ako na kaniya, day? Ay, nangita ni mo. Ay, wa may kasama ninyo? Uy, gano'n ba ito? Kasama mo. Kanang unyara mo panglakaw ha kay mamalitan niyo og pagkaon sa man inyo ha. Mo inom og Dios. Unsa yung klase ang Dios? Dios amahan, Dios anak kuno man. Ay, nalang, uy, kay nagdali ba yami? Di kay Uy, masing ka dyan lang. Di mo ganahan ang himamata mo. Tagsarap yan mo mo ani. ay floor. Len, no. Oh. Kanya tabito kayo. Ay, ikaw mo. Nalalabon! Mau ni! Ha? Ang baba ako, madaga niya. Hoy! Oh, ang busas. Daga niya. Ay, dagan. Ay, anong dagan mo gugo? Kalawa o, ni dagan ba ko? Bispitor no. Man! Oh, lagi. Hello, Juan. Kana visitors. Adi yung baka bisita. Ay, bisi. Oh, naman na silver. Oh, ato mo no. Dili kay pusasan man gana oh. Ayo. Ay good. Ayo, natural man. Ay kay glihok. Good. Natural lagi na. Natural man. Ay good. Medal na, medal. Bagong ti karon. Tangtangan na. No, mauno. Ay, dagan, ay dagan, ay Ano dagan. pusasan lagi ko nga dili man ko. Oy! Asa niya si? Naroon ako yaw. Naroon ako yaw. Way dagan. Ikaw may nisud oy. Way managan. Natural naman na sa Natural na diyan. dinakpan. Ano sa? Di lagi. Nakuwang pa man mo nako. Inyo rin ko pusasan. Di man. Ay, itong armas eh. Natural Itong na armas eh. dinakpan. Sige na, sige na. Gunite ra guni oh. Uy, Ay, boy lagi. Awa. Awa. Uy, Sila ni ikaw, Bob. Ikaw, ha? Ay, Juan! Doy, Sila na ito, lagi boy. Di na. Di lagi. Ayo lagi. Mobile. Ayo lunes lagi. Pasan ka, lunes. Mo gani. lunis. Lunes. Kwarta na mo. Ay! Doy, ayun na, doy. Sige na, ama. Sige na. Ay lang reklamo lagi pusasan. Sig bagulbol. Ikaw pa day. Ibaw pa lang ko ay nga pusasan ko. Di ko surrender oy. Saboy makakaon ta kinasal. Traitor ka. Awa. Ay, lagi natural. Sige na, saka na. Nabe dinakpan ti pusasan. Pusasan mo gina. Di na. Saka lagi. Sakar mo to. Uy. Amaw ka mon. Di ba sa kamang ko? Mao na mo request. Mo ni. Ha? Wala ko yung. Request, parusyon ta mo ron. Hinahinay mo ha. Mon, ang nasa ilanop. Sud na. Sige na. Pamilin, ha? Uy, soft drinks to. Musod mo. Rakoy sud. Ito na. Musod mo. Rakoy sud. Pagpili. Pagkamili. Laki. Mo ikas ta sa luyo. Hey, tawag ko na sa imong nanay. Anong iaman mo? Uy, manguli na ta. Naibong mas mga pangitabo. Ang mga tulisan maka to. Oo. Oy, mga pare mi, Uy, hilam lagi. Mon, Kanang, kung ko ba, anong kamo may mobilanggo nila? Anong di man ninyo itugyan sa otoridad? ay mauna yung muntuyo, pero naalami gamay yung gipaabot. Yari sa Ah, Ito aray, sa tunanin mo. Oh, right. aray sa. Hindi naman. Naraban ang kabuha.
Hoy! Batoy! Batoy! Ari ta diri kag istorya mo kana sa ito. Mas may yun ko. Maldita na ba sila? Uy! Ay kalimutan, pamahay ang ugma. Udo ko main mo. Siya siya din mo na ugma. Ngadto ta. Mga tutabura mo kag di kay tisado eh. Ugma, alas 7 tuon na tangad to. May nang mag-unata. Ano ko tawag dili interesado eh. Interesado kay kuwata eh. Pero Ano malan ako ba? Siya man. Tugig na laklak. Ayaw eh, ngayon mo na pakuyugon. Na, diba o ka ni mga asawa maldita ka na. Disturbutan na, di takabuiluan na may hana kung ang kuyog na siya. Ayaw anak to eh. Maulag na problema. Pero kung ngadto ganito ka. Adto ay na ko ka. Adto na ta mag-abot sa kaki. Oo, wala problema. Watan di ka dito sa magtaki. Basta yun na siya pakuyuga to ha. Ayaw pagpanabi, hilong na tagla kaugma nga okasyon. Magpaabot ko ni mga to sa may bugtai. Kay, higayon na kanina to. Ang bugayaan ito eh. Siguro yung to sa may bugtai ha. Nindota dito. Napay merkado. Napay apartment. Ay, kalamay. Ay, yung kukuan na, tabla ha. Tunga kita. O, lagi, saan gigang na ko? Tunga lang kita bugay na ni. Naunsam kay. Saan naman sana inyong istoryahan diha? Aw, wadi lang koy. Naalami, importanteng gi sabutan ba? Naalami gi sabutan. Siwa! Kaklaro na nagsultian na mo? Wa pa, samnis bugat sa doy. Titi jud. Ari diri matoy. Ngutuay ko li. Katul ki ko o. Ito. Isok kayo. Pag-ibig. Ako rin rin rin. Sige. Ang ko rin, kuslaron din ako asawa. Basta ba ito tayo? Adim. Adim toy. Hindi sinaglay ito yun. Ang kain natin kay istorya, pa iluto. Lakaw na! Nagbalik! Ba, uy! Di, ari, Ano dito kuha sa suod dito kaw? Katul Wala ka na ayo. dito, doy. Kanina ra ko gisaputan kana. Kana puno mo na. Di na puto. puno sa bago nung tikano. Doy! Andoy! Ano, Nay? Marikara! Ugma ba? Ugma mga dawa. Ayaw mo panlakaw ha. Kamu nahilin og ni floor, di mo malaag. Ay, nahibawan ako na na eh. Namtay yung bisita ang dagkong tao. Mao na. Kita niya basulon sa inyong amahan. Pero na nato tagdugmayo yung bisita. Ato na yung bisita. Isa mo sa silang oras, Mari. Na, ambot lang eh. Basta, gingon nila, buntag sila mo ari. Sa'yo, di kayo na sila. Ah, mas may masanang sa'yo. Kay, parang dali mahuman. Kanya, Nay. Ang kanang kasalilan, Nay. Kanas amsad na. Oh, kung sa ilang plano, igurtang tando, uyunan na lang na nato sila. Kung may gusto sa inyong umahan. Kanya, Nay. Dili na lang ka mo demand sa imong gusto. Da, oy kapuslanan andoy eh. Mentag dia pati mamahan, kay mo tingog. Bahala sila. May unta to, inig humagpamay. Para may hustle. Kasal da yun. Na, ambot lagi. Sila na din, gihatag ko na natanan ilang gusto. Bahala sila. Kanya, Nay. Kapag kaon, ana. Ari ra ba to na to ang mga bisita?
Nagipiyal ko na lalagyan na nila tanan. Kung labot ano. Kanya, Nay. Mailan ka, na. Naginerbosa ka. Bahala sila kung sila mamatikdan ako. Kay sila man iyang inyong amahan mo ay nagsabot anak. Mo ko'y labot. Iba bitaw na silang ibitay gusto na makasala diha. Tatay ko nila.